O, kani. O, kaya di man ipa-question mga higala ang credibility o karakter. Kay, kung mo question ta credibility, di man yun pwede daw. So, kanina lang. Kining maong painting, no? Mao ni ingon ni Madriaga nga naa siya painting gihatag kang BP Sara. O niya, gipangutana siyang sindan niya, mao ba na nga painting? Oh, nakita na ko diha. Iyon ba siyang mao? Karon mga katropa, naamay nag-claim analain. Kay ang matod pa ni Madriaga, gihatag to niya nga painting, mga igsuon, ngadto kang BP Sara kay kadto nga painting ginama ko no to sa scholar ni Madriaga. Kuyawa ko di nga kidnapper, may scholar man. Di ba gid basta-basta kuan? Di ba gid basta-basta og scholar kay anak pang gaysano may gala mo scholar. Kada kong bungot sa ito yung istorya. Oh. Okay, kadto ko no nga painting gigama ko no to sa scholar ni Madriaga. Si Madriaga ra po'y gaingon ana ha. Okay, wa man tay laing masulti based sa iya ramang yung gipanulti kagahapon suma may gala sa iyang notarized script. O sa may pasabot anang notarized nga script, affidavit. Oh. Siya may gaingon ana, may munta niya maying guson diya sa may Tibalog. Ronald Saco, hawak ni Luis Tro ang brief sa iyang bana. Okay, doon ay kaso pero iyang gitaguan. Okay kaayo. Bandog lang di magpa-questions credibility. Alright. Karon, ni palag mga higala kay kumpirma man ni Madriaga nga iya na. Ni palag ang tinuod katag iya. Oh, si Tanya Gaisano Lee. No? Mi palag mga igsoon kay iyahad itong hinatag mga igsoon ngadto kang sa mayor pa si BP Sara. No? Ang ingon niya, I gifted this painting to BP Sara when she was a mayor of Davao City in 2021. Bullseye! Bullseye! Anything stated otherwise is false. I am not a scholar. I am not from Laguna. I am from Davao. Life is here. Madriaga? Madriaga? Unsa may tawag na to sa imuha Madriaga? Madriaga, unsa ka? So kung kabalo siya mamakak mga higala in part and parcel of his notarized script which we call affidavit is a lie, dili ba na mga higala butang nga makatukmod na tog makapangutana sad. How about the other item? No? How about the other numbers may higala or items nga gisgutan niya sa iyang affidavit mga kaigsunan? Somebody must have helped or ostracize everything. I mean, orchestrated everything mga higala para ma-arrange ni Madriaga ang iya mga higalang mga pasangil. Kuyaw ka ay pagkaplastar. So, if in one point mga higala, in one part of your affidavit na makaka, klaro man kayo na nga namakak, ano man, niya may tinuod ka tag-iya mga higala ni. Ay, kung inag, may na sa kang napalit ni mo na sa mga gaisano. Dako na yun na may higala nga. Dako na yun na mga higala nga binuang. Tanya Gaisano Lee, Dualism Series, Exploring Contrast and Dualities in Art and Nature. Gihatag din niya ni mga higala ngadto kang Vice President sa mayor pa kini mga kaigsunan. Ano na? Madriaga, ano na? So, mo niyang pangutana karon.
mga kaigsuunan. Kung diri sa punto sa iyang pag-ingon may gala nga naghatag siyang painting o kapila niya gibalik-balik, kung lagi kay iya man gina-establish nga kaila sila. Karon mga gala kay giangkon mas tinuod tagiya. Bullseye! Bullseye! Mga katropa. But pasabot na makaksya. Kung namakaksya na nga punto, dili ba pwedeng mamakaksab siya may gala sa ubang bahin siyang script? Unya kay di man po di ipa-question ang credibility. Mao ganing moingon ko, tama na diha sa Committee on Justice. I-proceed na may pag magboto na mo diha. I-proceed na dito sa Senado kay aron nga dito na to makita ang katag kay pag moingon kay karon nga ako nang moingon karon Madriaga, ako ang manang pinting. Unya moingon ning mga abogado o diyang tag-iya. Muadto dito sa Tanya kay Sanoli. Ay! Siguro ang mga nagbuwat sa script karon ingon na gab nga buanga wa man kan maingon nga. Di day na maudi ay. Awaw ni pakita ng tag-iya noon buanga ni mo oy. Dili man flawless inyong execution sa inyong script. Kay unang adlaw pa lang ni-react naman na yung tag-iya sa painting. Imo ba din na amo mo na? Ipit ka diha. Ingon ka, ang sakyanan ni mo, FJ Cruiser, ganun mo raman lagi itong minivan. Ha? FJ Cruiser ba na yung sakyanan? Mga, kanindot anang FJ Cruiser. Gab, tagpila ng FJ Cruiser, kamahala na. Unya, nga naman lagi itong nag-Zoom meeting sila. Kita na ko dito may gala nga, siya daw to, yung siya may nag-identify siya kaugalingon nga, ako na, kanang naay nasa sulod sakyanan, mura man to may galag multicab, naabay ako yung multicab sa una, mamabay ang porma. Binuang ng imo Ramil ba? Bullseye! Kauban si katropa Arnel Cortez. Bullseye! Yaga-yagaon yun si Ramil, Maikson.